Di na mahitsura kining usa ka public utility vehicle sa Lapu-Lapu City human kini mibangga sa usa ka pribadong sakyanan nga nagpark daplin sa karsada at bang sa usa ka bangko sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City alas 4 kagahapon sa hapon. Sa kakusog sa impact, napiyapi ang duong sa PUV, hinungdan nga naipit ang driver ni ini ug milanat og pipila ka minutos una siya nakuha pinaagi sa abag sa Lapu-Lapu City Rescue. Matud sa Lapu-Lapu City Police, luwas na hinuon sa makuyaw nga kahimtang ang naasuing PUV driver. Samtang mga gagmayng samad lang usab ang nahiaguman sa pasahero nga naglingkod sa front seat. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, medyo kusog ang dagan sa PUV apan magsigi og lingi-lingi og mga pasahero ang driver. Hinungdan nga wa kini makabantay nga naghunong na ang pribadong sakyanan nga ana sa unahan. Ang at fault yun is kanig yung driver nasluyo kaning PUV driver kay nag stationary raman ang sakyanan sa iyang atubangan.